Mibalik ka. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat na niya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Ganita. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usik ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Pasyon ko ikaw pag-usab! Sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi sud sa 45 ka milyon ka katuigan. Una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Kumusta? Pasensya na lang ng kwartuha. Wa pa man gud matao ng suga din eh. Pasensya na lang, Sab. Nga dili komportable kini napita sama sa una ninyong nahimutangan. O sama! Amang ka! Nakadungog ko gikan sa mga sakop ko na gusto mo akong makita! Pwes niyan ako! O sa mga tuyo mo! Unsa ba? Panaggutot ko mo? Nganong di ka mag-ibutingog, ha? Dali! Ay! Ano ba? Ay! Ano ba? Buwang-buwang ka! Kiri ka mo naging buwang ka! Wa na maglihok! Ano man, wa pagkali ko manginit! Nakuyapan ka na! Problema, sir! Usa! Usa yung problema! Sir, may namatik na, sir. May mga tao naniid. Hayan mga pulis na. Mga pulis? Usa pagkahita mo, ha? Usa! Dari! Dadaan ang animal! Ngano manipos? Ngano na Pagdali! Kahit
opisina ipaglihok. Boss, unsa man ning pilit? Ano ba ng pasidya ka mag-lighter buanga ka? Sa gitan-aw, unsa ning pilit-pilit? Dugo. Boss, natumog sa dugo ang yang oo. Boss, buwan naman yung maglihok. Patay naman eh. Sarong buto-buto! Tara na! Dali! Kinahal na magkasimat na din eh! Pas! Gaya na! Mian, okay lang. Ako ni si Paulo. Mian, salamat nga ka mo sa. Sinanay. Gikuha siya. Gida siya. Asa? Abot, wa ka mahibaw. Jess, pakita ko na to sa nanay. Gina ako sa nanay. Kami na mahibaw. Ikinibahala kami at Paulo. Ikaw, Roger. Hindi ka lang. Alalayin sa Paulo. Cardo pagmata! Sige, larga na! Balik sa Isla Maria! Pagdali! Okay na, Mian. Nakuhaan ka nag-statement. Pwede ka na mo paulit. Raji, ihatod ang news, Mian. Dili pa magkapaulit sila si Reyes. Pagkuyugan na lang mo og laing mga agents. Aron may makabantay ni. Noy, Jess. Sino nga sa sena? Di pa ito pa uli. Murilito ta sa ospital. At tuwan na ito silang asusena. Mian, pahuway una. Husto si Raji. Noy, Jess. Malahos mi sa ospital. Tabangan na mo si Paulo sa pagbantay kang ng Azucena. Na, sige. Kung mahapit ka dito, okay lang. Pero pahuway una, Mian. Aron makabalik ka sa imong trabaho. Si Sir Servando. O sinitabo niya. Gipusil siya. Ang gwardya ang patay. Ha? Unya, si Sir Servando. Why tatsa? Sobra pa swerte, no? Unsa? Na, sige no. Nagpaabot na si Special Agent Flores. Imbestigahon pa na mo ang mga nadakpan ng mga sakop sa kidnap for ransom gang na si alias Salvio. Dili ko magkapaulay karon, Raji. Tawagas mama mo. Mian, ganun yan ka pa man. Ipauli ka lang unta, aron magkapahuway. Kumusta si nang Azucena? Papay pa ni mo ito. May magkapantok niyang o. Bay, sa may sultis, doktor? Natural ko no sa mga ingon ini mga kaso. Nga dili makamat mo pipila ka mga adlaw. Doon na maganing uban nga binuwan yun. Pero paabuto lang ito nga magmata siya. Ako ang nakaingon ini. Ayaw basula imong kaugalingon. Wakay sa. Si Sir Servando, kumusta na siya? Wa ba siya maunsa? Nakita kong gipusil siya sa mga kidnappers. Mian, si Sir Servando dili mo angay nga kaluyon o kabalakan. Wa siya maunsa. Ug dili mahitabo nga pasakitan niya mga tawana. Mausab na ang gisulti ni Mang Azucena. Pero in fairness lang, wa ko makita ang naong ni
Sir Servando dito. Wa siya labot sa nahitabong pagkidnap. Way katarungan nga kidnapon ka sa kidnap for ransom gang, Mian. Way ikalugkat ang mga ginikanan. Paolo, aambot. Pero hangtod nga dili ako mismo ang makamatuod. Gikasubo ko nga kuwang gyud ang akong pagtuo nga apiliin ni si Sir Servando. Kusaray tambal, anak. Kung magmatas ng asusina, siya'y makasulti kung sa nahitabo niya may labot ba si Sir Servando. Mursulti sa bunya ang buhatong investigasyon sa mga nadakpan. May bawang tarahang tinod. Sorry, Paolo. Naiba ako nahasol ka. Labi nas nahitabo kang nga Azucena. Mian, paulit na lang. Nahibaw kong gusto kang mupahuway. Ako na may baw din eh. Bayra J, ikaw na may baw kami yan. Ay, kabla ka bay. Gibilin po bitaw siyang papa na ko. Kay tuwa pa man ang magtiayong Reyes. Nag-investigar sa mga dinakpan. Nakabitaw mi ko yung mga special agent. Pero di magin maayong musalig tas uban ba? Ako kay mangunay pagbantay bay. Kung mukaos mian, lutuan ako siya. Kung maligo, ligo sab ko. Kuan. Basta bantayan ako. Bantayan ako sa gawas banyo. Kung matuog siya, matuog lang sab ko. Kamao kag yung pag-aats kong debate ba na? Pero way basula ya. Ay, ko basula kung doon may tabo na mo. Oy, unsa to? Joke ra, oy. Sabi na siya. Unsa gani kabulstugan nga buhato na tawag ka rin ko hamian? Ikaw di ay Paolo. Dili ka lang mapahuway? Magkapahuway ko din eh. Samtang magbantay ng nanay. Mabalik ko. Hatagan ko tingali ko konsiderasyon sa trabaho. Bitaw. Kagahi sa lagtungol, no? Kung di na lang yung kanila kaluyan. Hapit ko ka marip. Unya, nasyak pag yun ka nga nakakita sa pagpusil sa gwardya. Ikaw, Paolo. Unsaon naman lang imong trabaho? Mao. Wa ra ba tamnanghid? Gusto, si tatay ni mo. Kinala pa siya magkontak. Ako na mo kontak niya. Naibaw siya na rin pag-agpas na mo ni Mumian. Kinalasap may bawaan ko kung nausa na dito sa bahay sa mga di Diyos. Bahay ng Paulo eh. Ako pa ni mo, Paulo. Di lang ka maghuwat nga masulbad pang krimen. I-claim na ng imong kabtangan, oy. Sayon lang unya ang pagpangita kung doon na ka na daghang kwarta. Paulo, husto tingali si Reggie. Mas dili pa mahimutang sa peligro ang imong kinabuhi. Bitaw, unya sab, kung tinuod man nga may kalabutan yun si Sir Servando sa kamatayon sa imong mga ginikanan, di, muriak man gina siya. Kung imo nang bawion ang tanan, og hayan, ikaw na sabang initan. Ay, musamot nga mamiligro ka bay. Pero mo pa kita nagtinuod ka kaway. Di na magtago. Gusto ka bay? Sinitabo karon kang nanay Susina. Di na kinahanglan nga magpaabot pa kog laing panahon. Wa ko mahibaw kanus sa siya mahigmata pag-usab. Ug hayan, dako ang magasto. Kinahanglan ko ng bawion ang mga kabtangan nga iya sa kong mga ginikanan. Gerdo, ni anaday mo. Ang buot ko ipasabot. Nakabalik ka na. Kinsa may kauban mo? Si Mayan. Unsay nahitabo sa akong anak? Aboy lang. Hain si Sir Servando. Makiksulti ko niya. Sir Servando. Martin. Si Mayan.
ang akong anak, sir. Unsa may nabalita niya, sir? Okay na. Sa magbiya ko dito sa syudad, dito na sa mga kamot sa mga ahente sa NBI, maunay akong nabalitaan sa mga telebisyon sa ilang mga flash reports. Nanawag ko dito pero wa ko makakontak. Pero nakasiguro ko nga okay na siya o gayan manawag na to nimo sa dili madugay. Tinuod ka, sir? Oo! Salamat na lang ka na nga hitabo ka na ako. Nahibaw ka bang apil ko sa pagpusil sa mga nagkidnap niya? Kiswerte ko nga wa ko maigo. Pero ang gwardya sa bangko, patay. Gibuhat ko ang tanan. Gipaliho ko ang akong kwarta or makitaan siya. Salamat tanan. Milampos ang manangita niya. Pero may importante man kung atibanon din mauwanan ko makahuwat. Pero balik ko na yun, Martin. May mga papeles lang kung ikuha ang kinahanglanon ko. Mubalik na yun ko dito. Pwedeng mukuyog ko, sir? Gusto ko makita si Mian. Ha? Oh. Ganong dili. Sige. Ipakuha ko rin ikaw kang kardo kung manlakaw na ta. Pero mapahuwag yung kaniyot, Martin. Ikapoy ko. Ay, si Paolo niya, yung si... Itong higagaw ba? Tuwa sila sa syudad, sir. May tawag manggod ang amahan ni Paulo sa naitabo. Maong miadto dayon sila. Pasensya na lang, sir. Nagbuot-buot ko og tugot nga manglakaw sila. Pasagdi na lang. Sige na. Mapahuwag yung kaniyot. Kinahanglang mada ko ang tanang cards ug bank books. Ingon man ang kwarta sa kaha. Kinahanglang mo palayoon ako. Kuhaon ko ang tanang cash hasta ang tanang kwarta sa bangko. Tingalig maabot ang tag-iya dyan eh. Nahibaw ko moabot na siya. Animal, asa ko ka sa pingitaa. Kinahanglang mamatay na siya. Ang ako na kiningtanan. Paulo, anong gitawagan ko nimo? Regis, di na ko magpaabot sa pagkasulba sa pagpatay sa mga ginikanan. Gusto ko nang i-claim ang katigayunan nila. Gikan kang Sir Servando de Dios. Tabangi ko na eh. Okay, buhaton na ka na. Pero kinahanglan una nga mapatawag sa usa ka investigasyon sa Servando de Dios. Nga naman eh. Mituga na ang inyong mga dinakpan? May kalabutan siya sa pagkidnap kang Mian? Ha? Sultihin ko na eh. Sa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning bagotang sugilanon nga naguluhan. Urom! Sinuwat ni Cora Rosales ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Recording technician Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.